kayo nagasto pre, bro. Ako ang seryoso. Kung si ikaw, kami din, unsa din mi? Kamu naman siguro mo sa panahon karong time and effort is not enough. So guys, mga tutag Davao ron guys. Okay ba nakita og bus guys? Ba nakita og bus ha? Tara, sakit ang Davao na, Davao. Uy, si Awan. Relax na mo dira. Karon guys, kung nakita ninyo, wala kayo tawa di ba? Ipakiyaw mo na mo ning bus good. Exclusive lang sa mo ang unong. So man karon driver na mo. Gikan ba doon asa gikan kon? India. Gikan pa ni siya India sa street foods ni siya sa una ka nakamot-kamot gid nga luto. Nibalhin o Pilipinas kay mag bus driver. Drive na nagbas sa Pilipinas. Yasa mi nimo inaog sa Davao karon niya. Aka mo, asa mo muna ang bayan nyo nga mo nang ipakyaw. Ihunong lang mi sa nay parkinganan niya. Oh, sige, sige. Sige, salamat. Oh. Tara. Okay, so na jud mi diri sa Davao no. Pero ambot og asa mi ani diri sa Davao ingon sila buhangin daw ni. Asa man ta mga tunyo ani karon? Usa may laganan diri Victoria Plaza nga na. Oh, na mo. Victoria Plaza Mall. Napakagabi, iruwas na market. Tara. Baktas sa ta para exercise ba no? Asa naman ta naabot ani diri kapuya. Diri naman siguro to third. Victoria Plaza na ni diri. Oh, angat pa nga marag. Wala na dia. Sir, Victoria Plaza ni diri sir. Victoria Plaza dai ni. Pap, usa man ni sige mga buong daladalag banig. Ayaw, Sa mukha ning bata maulawan tani mo diri ba? buwang nga. Di ba ako katulog no, basta wala niya akong banig. Sa mukha bata. Ibigin ko na imong kinaya dito sa imong lungsod nga gigikanan good. Pops, ikon ba Ayaw lagi. Bus. Dili ko katulog kung wala ning Sa kaya akong mukha likod mo ni pangitaon akong banig. Ulaw kay banan ta sa Davao ba kay daladalag banig. Amo gani akong tulugan na. Ay nalagi na ilapay ning banig nimo ilapay sa ning. Ayaw lagi. Eh, Pops ay na lang ba paulaw ta sa bukon lutaan ni. Ayaw lagi. Mao niya kung kaan man lagi. Kaan na ako ni. Ay ani, before ta manglaag sa mall, kailangan mangita sa tag hotel daan nga butanganan sa atong mga gamit. Pwede. Oh, tama. Di ba lain kayo mga to ta dira sa mall tapos nagadala-dala pa tag mga bag. Napay paploy dala-dalag banig. Sila ato na sa tanang kinaya niya. Baktas ta mangita ta dito sa unahan naman siguro. Ay pa ignorante ha. Davao na ni. Pabakit na traffic light dia, kamupula na hunong ha. Pa ignorante bantay ka. Atay pa. Suman. Asa sa paploy? Huy pap na. Tanawa ni hunong gidi ay. Nausa man ka dira? Wala naman ko ang traffic light panghunong mo. Ah, pula. Wala pa mangutan na nabok ko dara man ta diskili dali na dire. Ay ate. Ari ba kaular. Bataan ni oy. Ang bot pasabot nga pag mapula ang traffic light mo hunong pag manabok ta dire pa ana. Ay dili di pa na. Ignorante. Ay sabto na to. Ipasabot ninyo. Ayaw ninyo yaga-yaga iba. Pasabta ninyo ba? Bawi ra ta sunod traffic light, okay? Power ta sa traffic light. Tara dito to sa tabok na taron. Tabok na ron. Madali lang boss bi. Nakaagi nang gitag McDonald ba? Kuan siguro boss mga on siguro ta. Bitaw no kay medyo gutom na pod. Kanino ganina ra ta gay gutom na kayo. Nya mga on sa tanin nyo. Mo sa magutom na kayo ba? Nakay, may kwarta dira. Na mao ganing giingnan ti kano kay wa koy kwarta diri ah. Ay nabuso. Libre sa libre. Kani. Busa. Kinsa man day mo bayad sa tong stayhan karon? Tihan. Ano, sa ikaw lang sa tingali na boss. Hotel lang ko. Ay naunsa man day mga Ano nilo. kwarta di ay? Wa man day may kwarta ikaw Pabs. Wala namo koy banig. Siguro pa rin isa ko. Siguro po dayang buwang. Sabi na, Kay wa koy kwarta. Kuan. Api na kog nagidala mo og kwarta pud inyo ha dira di ay. Wala ganino kay. Dili siya may nangagdao. Oh, ikaw may nangagit mo di. Gawa bata ay. No. Dupilan sa pre, bangkahilan sa ba? Ikaw pud sige ka panghagad og kaon nya wala man day kay kwarta di ay. Salig may sa imo kay ikaw may nangagda. Antos ba dako Di naman makaya ka? gutom kayo di. Ay basta ato sa ni butang atong gamit sa hotel ako sige ako nalay bahala sa karon toro. Jassy James. Sana? Jassy James Country Hotel? No. Dollar Tama ba? Jassy James Country Hotel? Oh, tama din na. Dol raman. Macdo, naros. Tara. Tara, dollar tayo. Tara. Hotel ba no? Hindi nga hotel. Pili ta magsulod og mga kuan ha. Mga chika. All boys. Kamalo na mo all boys. Basta ay mo chip in lang mo. Ay. Ship in. Abi mo ka po. Mao na kay wala mo'y kwarta. Ay na mo sig reklamo dira tara sulod da. Sulod. Bata, di nga manulak man. Uy,
Pahit stiri pre oh. Pahits bitaw, ako ra ba gyapoy mo gasto nya nulak pa mo dira sa portahan no. Sige, ko nag-room pa mo pre. Good morning, ma'am. Sir, good morning. Mag-check-in mo, sir. Yes, ma'am. Good for how many persons, sir? Unsay available ninyo nga mga rooms, ma'am? Napod mi ang family room, nani matrimonial, standard double. Family room lang amo ah. Yes po. As ka na amo, ma'am. Fill up lang po, sir. Pagilo magud mo sa ng mga bataan niyo eh. Dali pala yung pre. Relax. Biyahe pre ba? Ay baktas. Mawala, hindi naman ko makihi. Tara, ma'am. Sa third floor, sir, room 310. Third floor ni ma'am. Wala, pwede mo assist naman ni ma'am. Ay, naa, sir. Nay mo assist? Yes po, nasa Ah, man. Che, paki-assist ko, Che. Che. Excuse me ma'am, sige. Nay. Ay, sa Wa ko kumutan na pangalan ba? Surang mo na yung ka. Ba, aggressive naman kayo mo. Putik ka malayo eh, naguri niya. Sabi itong babae ba? Wala kang garas ka, mamonya ka spit naman. Kira? Uy, chancing, rakay ka. Awan niya. Pagpuyo na gud mo dira. Sa mukha ni mga bataan ni oy. Pagpuyo mo ba? Ano magkuan man mo ani? Kinsa man yung ibang ka sa inyo diri sa hotel di ay? Ikaw. Oh, ano magkuan ako ani? Ikaw lagi nagasto pre, bro. Ako ang seryoso. Kung sa ikaw. Kami day, unsa day mi? Sagdi ang babae mo desisyon no kinsa yang piliyon sa atong kuan ba hima ba? Ano sakto? Relax, ay ma'am. Diri sa kagakajot, ma'am. Istorya sa inyo, ma'am. Relax lang, ma'am. Kamay naman siguro mo sa panahon karong time and effort is not enough. Time and effort. Oh! Ay, kwartahin ko kasi kapag kwartahan, basta babae na sugutan o video mo. Wait, dito ma'am. Pagpuyo na gud dira. Dala-dala ra kog banay pero dako kay kog tinaguan rin. Ako pre, kaganina nanghagit lang kong kaon na. Pero sa tinuod lang pre, kaya ta mo libre ang tanan ba? Oh, tanawan. Tama na yung mga kwarta na nga ako may gipagasto ninyo. Siyempre, babae mo na. Basta mo na ina kay magawas na inyong tinaguan basta babae ni istoryahan. Ano pag kayo? Ah, sige, ano na lang, may the best man win na tani. Excuse me, sir. Mapagpuyo sa gud ma'am. Relax lang ba? Excuse me, sir. Excuse me, relax lang lagi. Relax ba? Naglandis pa midriya. Sir, puyo sa na sila isa. Bunalan na kag banigron. Ay, sir, bana na ko na siya, police. Patay. Impas. Pulis man dito di ay. Nabitaw tigaw diretso na ta. Ano ang gingon sa inyo ha? Awa, patik-atik pamangod mo. Dili na ginato dapat gupo na tong pag-amigo sa babae lang. Kamu manggod. Di pa siya pamigit ta to ko. Tradisyon ba? Na nagata basta na chika pupurma. Ano lang na problema nato. Pero sa usapin hita mo amigo gyapon ta ha. Amigo. Dili na to gupo na to pag-amigo sa babae.